Gadto kang Moises alang sa tanang tao sa kalibutan. Ingon niya alang kuno sa tanang tao sa kalibutan nakapati mo. Hotdo na ko pasang balawod Moises kung alang ba sa tanang tao sa kalibutan. Okay. Sa Exodo ang napuno ko sugo. Sa Exodo 20 sa inyong mga Biblia. Ang Ten Commandments. Ang title din ang napuno ko sugo. O ang Diyos bisulti niing tanan nga mga pulong nga gayon ako mao hinubag nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa gikan sa balay sa pagkawalipon gikan sa ang mga tao ba gibawi nga gikan sa Ehipto ang namatay ka sa Ehipto ay labor na kitang mga hintil nga ay labor kay Pisyan manuman ang mga hintil kita ito hintil ka wala tayo labor sa mga subuan o kalagdaan ang matuoran ini mao ang Ephesians chapter 2 verse 11 and 13. No? Ang mga hintil, wala yung labor. Kita, hintil ta, itong panahon. Para magsubok ang pandoon na isabuon ang kasubuan sa Israel. Isabuon sa mga hintil ng Israel. Okay? Ephesians chapter 2. Ako basahon, paminawan ninyo. Okay. Buhay yung kapinin nyo ang yatong panahon at kapong mahintil sa lawas mga ipanagingalan nga mga kondisyon yatong mga nagatawag sila ito galingon nga may kondisyon sa unod pinagis sa kamot. Hinungdoyin ninyo nga yatong panahon na kamo ulit kalputan kang Kristo na ikawas kamo gikan sa katilingban sa Israel o mga dumulong sa mga pag-igsaan sumod sa saan sa Diyos o pilis sa kalibutan mga wala mo Diyos. So ay labot ang hintil. Ang kasubuan matungod sa mahimlo ang ranap o mahugaw, no? Open your Bible of Hayin Isugo sa Tibong na Kalibutan Leviticus 11. Okay. Pwede. Pamasa nyo, ako may basa. O bisulti siyo ba kang Moises o kang Aaron na nangaingon isulti ninyo sa mga anak sa Israel. Excuse me, Mr. Suiko, kitanaw kas moderator, please lang, kanang imong kapitulo, versikulo, isulti na. Kaya ni amay negatibo. Leviticus 11, versikulo 1-2, alang sa mga anak sa Israel, ang maong katuguan. Sa tingong ko daw, wala'y labot ang hintil. Kaya mga hintil, wala'y Diyos, wala'y labot sa mga katuguan kalagdaan. Nga gihatag ang subo ng palanduan naman yung kong himuon yung sadan kayang balawad po nga huliyo mag-ibungkag sa itong Ginoo yung isangol pagbalik sa tao wala ganyan makahimo ang mga huliyo sa pagpasan na wala isang kinsang pagkamataro ang pinagay na kitang matarong pinaspagto sa itong Ginoo sa Kristo Roma kapitulo 3 versikulo 20 okay kung basahon Roma 3:20. Ako ning isulti ganiha. Ganing na napataka na pag-review ganiha. Akong isulti nga wala wis. Sa tubangan sa Dios, walay tao nga pagkamatulungan pinagis pagtuman sa kasubuan. Kay pinagis sa kasubuan nagabot noon ang kabelo matungod sa ang imong ingon nga si Kristo nagtuman sa kasubuan. Open your Bible kung ano Biblia sa Galatia. Mga taga-Galacia, nagbantay ba nga itong Ginoo? Tumasin yung na dungog niya nga nagbantay ko na ang Ginoo. Si Kristo. Ako ang pagkabasahon. Hindi, babasa nyo sa moderator. Pwede? Sa 5. Okay. Ako lang, kanikot lang. Okay, langan pa ng sinod, no? Okay? Asan verse? Ewan din sa kapitulo 3 sa Balaod sa Espiritu. Versikulo 5. Siya ang naghatag na ninyo sa Espiritu o sa himo sa mga milagro diha kaninyo. Nagahimo ba kaya hingin tungod sa mga buhat pagbantay sa kaluwan? O tungod ba sa pagpatalingog ng inubaran sa pagtuo?
Gituman ba ni Kristo ang kasubuan pinagis pagbantay nini? Ang gituman niya dito ang tunglo. Sa versikulo 13. Ingon nila, gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasubuan sa diha nga nahimo siyang tunglo ala kanato. Kani suwat kini nga ingon, matinunglo ang matag usa kapag pitayon sa kahoy. Nagbantay-bantay ba ato Ginoo? Wala. Ang tunglo, mo gani ang atong tunglo nahimo ato sa iya. No? Dili pa lang sa buong niyo mga yugo. Nga, mo ka na makapahimong sadaan sa tao. Okay? Sa buha. Kapitulo 15. Kapitulo 10. Oh, 15. Okay. Versikulo 10. 5:10. 15. 5:10. Okay? Kapitulo 10, versikulo 5, nya og 10 lang. Kay taas na kayo. Apan nihay mitindog ng mga magtotoo ng mga sakop sa pundok ng parisyo ug ingon. Kinahanglan ngayon nga sirkunsidahan ang mga hintil o panagpano ug sugoon sila sa pagtuman sa kasubuan ni Moises. Pagabot sa 10. Kuman sa taas ng tubig, Pedro mitubag nga may gulit sa paghihatagan sa Ginoo si Yahweh. Nan karon ngano mang inyong tintalon ang Dios pinagis pagsamon sa yugo diha sa liyong sa matinunan. Sa yugo nga bisan galing atong mga Amerikano o bisan galing kita wala makahimo sa pagpasan. Yan sa makahimo sa pagpasan sa yugo. Ang mga ginikanan kanhi wala na kahimo. Mo bitaw na nagpakamatay ang Ginoo kay kung mahimo pa lang sa tao, di siya magpakamatay. Kung ituman pa ni Kristo pagpantay sa kasubuan, di siya pitayon sa krus. Dili siya ipitay sa krus. Hinawag na yung siyaptan ng lipat-lipat ng bitodlo ng mga SDA. No? Lipat-lipat ka ba ake? Lipat-lipat ka, no? Dahil uyong ka ba? Huwag pa kung uyong layo ka kayo ng tubig ito, no? Then, yan pa, sa Colosas 2:14. Colosas 2:14 sa inyong nagbibigay. Sa tapapas niya ang sulat na nagbabagbato ka nato pinagi sa pagtungan ini. Ining sulat na nagbabag sa mga Hudyo sa kanhiyay panahon mao ni ang mga kasuguan kalagdaan nga sa tinuod ani Moises. Ingon rin, o kini iyang gituwa sa atong agyanan o gilang sang sa krus. Mo hinungdan nga nung tala ko ang mga bersikulo nga iyang agihatag niya ko nalansang na bas Kristo sa krus. Kaya niya, huwag ka malansang sa Kristo sa huwag ka mabungkag. Mula iyang ibasa na mutuman sa pagbungkag. Huwag siya mani ang pagbungkag. No? Apan sa diya sa krus, diya matapos sa kasubuan. Romans 10. Romans 10, kapitulo 10, versikulo 1 hangtod sa 4. Mga igsoon, matod na Apostol Pablo katos nga Roma. Ang tinguha sa akin kasing-kasing kung ang akong pag-ampun nato sa Diyos, alang kanila nga maluwas unta sila. Kay saksi ako nila nga sila adunay kasipot alang sa Diyos. Apan kini mo'y kasipot nga wala luyugi sa kipalo. O kay wala man sila pagkaaga sa tungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Diyos. O nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Wala sila magpailaw sa pagkamatarong nga sa Diyos. Kay si Kristo mao ang tapusan sa kasubuan aron ang matarong ang tanan may pagtuo. Gitapos si Diyos Kristo diha sa krus. Ang naunang pakigsad, iyang iisang ikalawa. Hebreo, kapitulo 10. Versikulo 1 hangtod sa 10. Akong basahon. At mga pagsimba, mga halad-halad doon ang panahon. Kaya maingon, mga kasubuan, doon naman labay landong sa mga mayong butang na umaabot. O wala makapaton sa tinuod ng mga butang. Wala'y kamatuoran ang unang pakigsad. And then, kini aram makahimpit sa mga nagpanood pinagi sa mga orang tuig-tuig. Halad na kanunang ginahalad tuig-tuig. Kung dili ba gihunong na unta ang pagpanghalad, hindi kung ang mga magsisimba na hinlo pa sa makausara o sa dayon, wala na pa sila pagpati na may salaka. Apan niya sa mga halad, ang tigpahinundo o sala tuig-tuig. Kaya dili gayon kahimo, nga ang dugo sa mga turo mapapa o mga kaning makakuha sa sala. Tungod niya na sa pagtungan ni Kristo sa kalibutan siya mingon, ang mga halad
inihaw o mga gasa wala mo tinguha kung dili usa ka lawas na nato imong gitagana sa mga halad nga sinulog o sa mga halad tungod sa sala ikaw ay himus o niya mingon ako tanawa ako mianhi nagtuman sa imong kabubuton o Diyos sumara sa sulat na tungod ka na ako iya sa bataw nga linukod siya ang pagingon sa unahan ikaw wala magtinguha nimay kay muot sa mga halad inihaw o mga gasa o mga halad na sinulog o mga halad tungod sa sala hindi ginahalad tuman sa kasubuan siya mingon sa pagingon tanawa ako mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton ang hauna yang bungkag aron ang ikaduha yang tukon dibungkag sa itong Ginoo ang una pagigsan o simple pagtudlo ng mga pagtutudlo sa Wednesday. Okay. 2 Corinthians sa inyong Biblia. Kapitulo 3. Matod niya ito. Versikulo. Kapitulo 3. Lagi, Kapitulo 3 man, versikulo. Sulod na 6. Okay. Matod niya ito. Pablo ito sa mga taga-Corinto. Yan, ikadawang sulat. Pagsugod ka sa 4. Mao ka na ang pasalig namon nga batungan pinagi kang Kristo ngadto sa Dios. Dili nga kami tako sa pag-isip. Sa bisan unsa nga daw kami maugayod ang magsiug kanini, ang among katakos kagalikan sa Dios. Nga mao naghimo ka na mo ministro sa bag-ong patigsaan. Okay? Dili diha sa sinulat nga kasubuan, kung dili sa espiritu. Kaya ang sinulat nga kasubuan makapatay, apan ang espiritu nagahatag og kinabuhi. O kung ang pangalagad nga makamatay, nga sinulat sa patitik, nga gikulit diya sa bato, 10 Commandments. Miabot nga yubanan sa laong himaya, nga tungod niya ang mga Israelinhon, dili na aram kasudon sa laong wisis tungod sa kasanag ini. Isad ko kini nag-anam o ganap. Dili pa mula pa noon ang kamasanagon ang pangalagad sa Espiritu sa Kristo. Kaya kung masanagon ang gali katong hukom sa silot, labaw pa ngayon, niini kapag kamasanagon ang pangalagad sa pagkamatarong, sa pagkatinur, nining pagkabutama, ang kaniadto mga may kasanag, nawad ka na karon sa pagkamasanagon, tungod niadto kasanag, ang milabaw pa niini. Kaya kung masanagon man gali katong pangalagad na nagakahanap ra, na napipang masanagon katong pangalagad nga magapadayon. Hanggang Kristo kung nagpadayon. Bukan sa tungod kay kami nagapatulman sa mga paglaw. Kami mga masaligon, diliingon kang Moises, na nagtap-tap siyang lao, aron ang mga Israelinhon, dili magatuta sa pagkatapos nga nagakahanap na kasanag ni. Apan ang ilang sa asulta nangagahi, kapisan hangtod na yung adlaw karon sa nagagbasa sila sa daan na pagigsan ang mga tapak magapabilin niya pero samit kini makuha man lamang pinagi kang Kristo. Oo, hangtod na yung adlaw karon sa magabasa sila kang Moises anay tapak na nagalibis sila mga apan sa diha ang Ginoo makadawog no sa espiritu ang maong tapak pagkatawon. Karon ang Ginoo mao ang espiritu, kingali ang espiritu sa Ginoo ana usab sa kagawasan. What kind of freedom gihatag sa itong Ginoo? Unsang kagawasan? Kagawasan sa pag-inom, kagawasan sa pagtabako, kagawasan nagitugod ang tanang butang. Apan ayaw lang ko subain, kag sobra na ulipon ka na. Ulipon. Ang pag-inom ako yung disgutan kay apel niyo ang tima. Ang atong Ginoo Kristo, muinom. Dahil sa open your Bible, gawas ka ng buhat sa Pino, aplihan yung Biblia sa Mateo 11. Mateo 11. Versikulo 18 o 19. Akong kasabot. Kaya si Juan mianhing wala magkaon ni mag-inom. Ngani na nag-ingon sila, kana siya giwaan. Ang anak sa tao mianhing nga nagkaon kung nag-inom. Apan sila na nag-ingon, tanawa ka na siya, usa ka taong ulitan, pahubog o bigala sa mga maniningil sa buwis o sa mga makasasala. Ang atong Ginoo mismo nagsulti. Ang anak sa tao mianhing nga nagkaon o nag-inom. O ang inom, pag-inom kung magkadaw kung siyawa. Sa bagong pakigsaad, dili magkadaw. 2 Timothy.
5:23. Akong mabasa din eh, ayaw na pag-inom o lulong tubig lamang, kundi pag-inom o dutang binualang sa imong kuto-kuto o sa imong masubsob na pagpalasakit. Di ba tambal? Tambal sa imong kuto-kuto. Ano pagtubray? Kay tambal, kung pasugaan mo, overdose, pero wala binili. Ang mga diakono, sumala sakop sa ili, first century Christian, no? Din sa Mateo, Timoteo, ako matawag gini. First Timothy. What? Ano bang ibasa niyo ganun na Okay. sa second First Timothy. First Timothy to 5 sa to ganito ba ganito. Oh. Pag inom mo tayo bino asa to? Pag ibasa 5 Timothy. ha? 5:23 second Timothy, First Timothy. First. Okay. Ano? Sige. Pagpili sa patungganang sapat ka, diakono. Ingon ini. Kinahanglan nga siya dili babag-ong na topic. Okay. Diakono ha? Ingon man usab ang man diakono kinahanglan magmaugdang dili duhang sinubigan, dili tig-inom og daghang bino. Wa mayon dili mo inom og bino. Ang mga tigulang sa ilo, first century Christian, Kapitulo 2. Ingon ini, ang daha ang mga lalaking tigulang sa pagkamakuanguron sa kawalingon, nga magmaugdang sila, mabuot, malingon sa pagtuon, sa gugma o sa pagkaminantuson. Mayon man ang daha ang mga babaeng tigulang sa pagkamatinahuron sa ilang pagawik, dili malipakon o dili mga ulipon sa bino. Dili mga ulipon sa bino, wayon dili mag-inom o bino. Okay? Sumasa ko itong basa. Ang atong Ginoo minom. Ang mga ispi nagtudlo. Ang akong matumatangan niya, diin napita. Sa daan o sa bago, magbawal pag-inom ng bino. May tungonsad sa mga kanunon. Ibalita nga ang bawal, ibaligya na sa mga kanunon. Okay. Sa 1 Corinthians 10. Dito ang sagot. Ang tanang mga butang ikatugot. Apan dili ang tanang butang makaayo. Pag-iwan ang tanang butang ikatugot. Ara, stop na. Kina? Lagi gawang apis kaon na. Okay. Oh, okay, daghan kayong salamat Mr. Suiko. Ako nabantayan nga nagkapariha mi og ang mga tao nagduka pagpapaabot kung imo bang mapamatud-an ang imong tema des Biblia. Wa gyud. Pero sige lang kay kutob ka ra magidiha alang-alang magpukson ka. Okay. Nabati ka kanina, alas 2:02. Misulti ka nga, alas 2:02 ka tunon. Ngayon ka nga, kita walay labot sa kasuguan. Pagtumas kasuguan. Nahinumduman pa na nimo nga imo nang nasulti, nga watay labot sa pagtumas kasuguan, nahinumduman pa na nimo? O, wala. Ha? Dili, ang palihog lang. Tumaga, tindog po kay nag-cross-examine naman ko. O niya, ang ikapuno. Wala labot sa daan ha? Okay. Sa alas 2:02 sa kapuno, nayong ka nga wala tay labot sa pagtumas kasuguan. Ang mga hintil, wala labot kita hintil. Okay, why labot has pagtumas kasuguan. Karon kay ang mga hintil wa may labot sa pagtuman sa kasuguan. Kini biblically, gusto na ko nga imo unta ning mapamatuod kay kitang mga hintil wa man tay labot sa pagtuman sa kasuguan. Kanipang gihisgutan sa kasuguan dinhi sa ikatulong sugo, des na pulo ka sugo nagingon
dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili pag-isip nga walay sala niya itong nagagamit sa ngalan sa pasipala. Kay ang mga hintil wa may labot sa pagtuman sa kasuguan. Pag-ingon, dili mo gamiton ang ngalan ni Jehova imong Dios sa pasipala. Mo pasipala ka na karon sa ngalan sa Dios. Kay wa man tay labot. Pag-ingon ko na, sa daan ng tubo, walay labot ang mga hintil. Specific, exclusive only to the children of Israel. Tanan kasubuan. Maulag Ang mga hintil na kapilang sa diha nga niabot si Ginoong Kristo mo nagulang sa mundo. Muni guba sa mundo nga mao ang pagpinatulan. What? Ang kasubuan. Okay, wa dili ko interesado anang bumbong giguba kay atong ginibatihan nagasuguan man di man bumbong. Nagsulti ka simula sa imong tima nga ang tanang mga kasuguan, ang tanang mga kasuguan gitudlo sa SDA dasda ang tugon dili na tumanon. Dinis da ang tugon usas kasuguan sa pulo kasugon ningon dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay wa man di tay labot sa pagtuma nini mo pasipala kana sa ngalan sa Dios. Wala ba nilaw ng kasubuan? Ang kasubuan ni Kristo ay ito nilaw. Kaya kasubuan ko magsulod. Ayun, pagkabagawa ng kasubuan na dili para sa ako. Daang kasubuan, kanang yung 10 commandments, wala ko labot yan. Wala lagi kay labot sa 10 commandments pero naman sa 10 commandments ikatulong sugo sa 10 commandments nga dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Tungod kay wa man kay labot sa pagtuman ini mo pasipala kana sa ngalan sa Dios. Wala ko nilaw sa mga kasubuan. Di na ilaw ka ugwa tumagal lang. Mo pasipala kana sa ngalan sa Dios. Niya na, ang kasubuan ni Kristo mo ako. Ayaw ko patubagan niya ng kasubuan na dili para sa ako. Wala lagi ko mag-ingon para hindi mo. Naghisgot ka man o napulo ka sugo. Okay. Naghisgot ka man o napulo ka sugo. Okay. Karon usa sa napulo ka sugo, nag-ingon, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Ang akong pangutana, kay di ka naman mutuman ini mo pasipala ka na sa pangalan sa Dios. Dili ko magpasipala. Ito man ni ay. Dili ko magpasipala. Ayaw pa ka ng logic pa nga Kristo ni mo. Sa sina, ito man ka mo ni mo, di ka mutuman ya Ayaw karon. magpasipala mo ka sa Diyos. Ako sila nga. Wala ko labot. Natuman man na nimo. Nga di ka mo pasipala, tuman ka malagi. Sunod. Ikalimang sugo, diha sa napulo ka sugo, kay dili ka naman kahamutuman ana mga sugo sa buo ka sugo. Ikalimang sugo sa buo ka sugo ningon, tahoron mo ang imong amahan o inahan. Kay di ka naman mutuman, di ka na mutahor o sa imong ginikanan. Ayaw ka na, tumagas nila. Ako balik ko na. Kay dili ka naman mutuman di anang mga sugo naas na pulo ka sugo. Ikalimang sugo di sa napulo ka sugo ningon. Paminaw sa. Paminaw sa. Natural di na imo kay napupura ka sugo iya nas Ginoo di na imo. Karon nag-ingon tahuron mo ang imong amahan o imong inahan. Kay di ka naman mutumas mga sugo naas na pulo ka sugo. Di ka na mutahod sa imong amahan o inahan. Matahod ko na sa bagong pakigsaan. Nga naman. Kay nalangkog na sa bugma. Kita. Ito man yung gihapon. No love, no spirit. Okay. Ito man gihapon kani. Di. Sunod. Di ka man gihapon tuman. Paminaw lagi. Kinagutan. Minaw ang tao. Di ka naman gihapon tuman. Mo paminaw lang. Kay gipailara bagas mo director kanina nga ministro. O niya, ang imong pagka-ministro, muamot niya na sunahon na sa mini nga tro. Nag-ingon din mantod pa, sa ikaw no nga sugos na pulo ka sugos mo, di na ni mo tumanon, nag-ingon din di ka magpatay. Mupatay ka na ron. Kung saan pagpatay sa balaw ni Kristo nga gugma. Di, ito ba Alam mo, may gugma mo patay. Okay. Ang balaw ni Kristo, under ko na, hilaw sa balaw ni Kristo. Okay. Paminaw sa Mr. Suiko, saan ko pa, ito manimuning nias na po kasugoy, hindi ka magpatay. Sa gugma. Huwag ko mangutangan gugma. Dili ka magpatay. So, ito manimuning, dili ka magpatay. Ito manimuning. Sa gugma, pagi sa gugma. Wala lagi ko mangutangan gugma. Parihaman taduhan na igugma. Ang akong pangutangan niyo, dili ka magpatay. Ito manimuning, hindi ka magpatay. Ito manimuning,
sa kasubuan sa Dios nga sulat kung kasing-kasing dili lang sa bato kay makapatay na. Masulat man sa imong kasing-kasing o ato na sulat sa bato, di ko na problema. Kini gino di ka magpatay, ito man imuli nga di ka mo patay. Ano garaton mo? Nausa na rin sa gugma. Di ba nausa? Wala gi ko mangutanag gugma. Kani gino matuwa na magtuman. Nagtuman eh gyapon kay mo di ka mutuman. Sunod. Kay di ka man mutuman sa mga sumulan nga nasulat sa pagkasugo. Nagingon. Tawag mo yan. Di ka manapaw. Manapaw karon o dili? Karon nga na ako nang imong asawa. Kaya ba? Masuko na ron. Sa Palaon, sa Dili ka manapaw. Di ka man mutuman aning mga sukuan. sa Espiritu, pagtanaw mo lang sa babae, uban sa kailog ng kapanatawagan. Ayaw pa ko lagi. Ano ka mas espiritu? Wa ko mangutana anang espiritu. Lagi nun, dili ka magpanapaw. Kay di ka man mutuman sa mga kasuguan nga nahisulat des na pulo kasugo. Manapaw ka karon. Wala. Tumaga, oy. Ganito. Tanawa. Tanawa. Nigresulta na kagadagan. Ano man, dili ko ilaw niya ang mga kasubuan. Okay. Sa tunaw, hindi ka maninaw sa kasuguan. Dili ka manapaw ka karon dili. Patay na ko sa kasubuan. Gilang sa mga sa cross of the Kung nabuhi ka man namatay sa kasubuan, dili ko na problema. Okay. Nag-ingon nga, dili ka manapaw. Manapaw ka dili. Nagingong ko na, wako'y napon sa mga kasubuan kaya ipakamatya na sila. Wa lagi kay labot aning kasubuan, kay wa ka may labot aning di ka manapaw ka na karon. Problema niyo. Ano na problema ka? Sige, salamat. Paluhay mo, sige. Ato na lang kung lain ko sunod. Dili ka man mo sunod sa mga kasubuan at napulo kasugo. Pag inom dili ka mangawat ka dili. Nagingong ko na mo. Nga dili ko ilaw ng kasubuan nga litra to litra. Ilaw ko sa kasubuan nga niya sa akong kasing-kasing. Tinanis ko naman. Sakta na kung Mr. Suico ang pagutan na kay publiko ba yan? Yan ay mga tao na Ako nila sa butana, kapila na nakita na ko lapon-lapon sa mga kasubuan. Wa lagi kay lakay, wa makailabot. Pag inom dili ka mangawat, wa makailabot ani mangawat ka kay wa makailabot. Oh, wa kailabot kaskuan. Kay wa makailabot pag inom dili ka mangawat ka. Wala ka ang sabot. Dawa, ni Kristo na lagi hakad-hakad nimo di ba? Wala ka ang sabot. Ano ino mag-usap sa uban na ng kasubuan? Wala ko yun. Utana naman noong ka, ang imo pagtubag ra kay nangutana ko. Di atas oras ko sa amin. Sunod. Ha? Balikan ra gud nako ni kay imo man ning kidagan-daganan. Dili ka magpanapaw unsa magyud ni? Manapaw ka dili. Manapaw ka Wala dili. labot sa tultima. Ay, wala mo si ma. Wala labot sa tultima. Ikaw nag-mention sa Dimension ni mo ni ka. Napokso ko o napokso ko rin. Sabi na lang, okay na. Basta mo na kompleto. Ha? Sunod. Mr. Soyko. Mr. Soyko. Siyang nasuko des na pulo kasugo niyon. Dili ka magsaksi o baka sa imong isig katao. Magsaksi ka karong baka sa imong isig katao. Kaya sikap pamaka. Wala Kaya na pa. pa sa kulto sa kulto ba? Ha? Maingan di ka wato na ilaw nga na ano imo magpapatubagon sa mga kasubuan nga wato mo ilaw nga na. Natural. Wala siya sa pagkatinubos. Natural patubangot ka kay cross examination time na eh. Pag ingon ka, dili ka magsaksi o baka kay di ka man mutuman sa mga kasubuan Isa-isa ko na kanina. magsaksi ka baka. Isa-isa ito ganiha. Nga kanang mga kasubuan na pulo kasubo alam nga sa mga Israel. Wala lagi. Okay lang. O bitaw na mutana ko ni mo ani kay di ka mutuman pero Sunod. Sa napuno kasugo sa ikanapuno kasugo ni God, dili ka maibog sa balay sa imong isig katao, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katao. Kay di ka naman mutuman ni ining kakasguan, pila nagkakabisis kag ikailgan nimo ang asawa sa imong isig katao. Ang mga kasubuan, nagingong ko na, wako'y labot. Awa kay labot. Kay wa man kay labot, pag di ka maibog sa asawa sa imong isig
kataon, na imo gana sa asawa sa Luis kataon. Ano nga ipod mo ko? Ano ba kailangan mo? Huwag ba kailangan mo? Ano nga ipod mo? Sa asawa ng sigataw nga na ipod mo ako na ko sigataw. O sa ato ba, mituman kas kayo, di ka maimog sa imong asawa sa Luis kataon, mituman ka, Akan na nakailang pinabi sa kurma sapagkat tinubos siya kang Kristo. Mao lagi, mituman ka, diha sa napo kasugo niyo, di ka maimog sa imong asawa sa Luis kataon, imo ni mituman. Tayo na. O sir man, mga kaigsunan o mga kikilaan, this is the second time nga feel ginako, nga grabe ginako pagka-surprise. Sa tinud-anay lang, bisag wa mo mangutana, but honest to say, sa bisan diin nga lugar o dapit, nahitabo nga nagatubang kong debate, ika sa 69 na ni karon si Mr. Suico, nga ako gikadibate sa publiko. Pero karon pag yun nahitabo sa 69 ka bisis na ko debate publiko, karon pa ko kasugatan og tao sama kang Mr. Suico. Pero wa ka makabasa. Pero pasag din na lang kay ang mga tao nakailangan nga ang imong tema na bate na hibaluan nga wa nimo mapamatudi, muuli karon ang mga tao Mr. Suico nga sa ilang huna-huna ang tema nga imong gipamatud-an wa gid nimo kapamatud-e. Sumala kas mabasa sa Biblia. O niya gipangsunod ko man imong gipambasa wa man gyud ni. O niya, Jess kay murag katul kaayo nimo da. Nan karon nganong inyo pang tintalon ang Dios? Kinsa ba ito nanintal sa Dios? Oy ako, yawa na. Nagawa naman tintalon ang Diyos. Si Satanas ramo ining tintal sa Diyos. Wa ko manintal. O niya, sunod. Nag-ingon din pinaagi sa pagsamon sa yugo diha sa liog sa mga tinunan. O niya, gisangunan di ang yugos ang liog sa yugos mga tinunan. Wa man. O niya, sunod. Nag-ingon din sa yugo nga bisan ang atong mga ginikanan o bisan gani kita wala makahimo sa pagpasan. Nan ang pangutana karon kining bersikuloha nagmatuod na ba sa iyang tima? Wa gihapon ni magmatuod. Tungod kay wa man gyud ikapamatuod ni Mr. Suico ang iyahang tima. Mga kaigsunan kog mga kaigalaan, kung nahibalo pa lang pudaan nga ingon ani radi ay ang kakayahan ni Mr. Suico, may pag-ako na lang gihakuhap ang iyang sampot gitambagan nga di na lang may magdebate. Nga naman kay pastilan kining hitabo mga kaigsunan makauulaw ni sa ilang pundok, makauulaw ni niya nga naman wow niya kapamatod ang iyang tima. Wa gyud sumala kunos mabasa sa Biblia o gagana ng iyang pamaturan wa man. Sunod, iya ning gigamit ang Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 nga iya yung ipamatuod nga kuno wa tay labot sa pagtuman sa mga sugo nga naas na pulo ka sugo. O niya karon ato ko ning basahon ang Kolosas 2:14 kung ni abay ingon dinhi. Sa napapas niya ang sulat nga nagababag bato kanato pinagis patuman nini ug kini ang gikuha sa atong agyan og gilansang sa cross. Nagkaron ang kamutana. Asa man nining linyaha nga nagpamatuod na siyang tima? Wa, muingon siyang wa tay labot sa pagtuman sa kasuguan. Baka mana pamatian ninyo unsay gipasabot sa Biblia. Ecclesiastes 12:13 nagingon, kini mao ang katapusan sa tanang butang, ang tanan na dungog na kadlo kay ang Dios o pagbantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tanawa bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kung hapitan lang nato og gamay ang Grego, ang pulong tao gitawag kana og anthropos. O ang anthropos nagpasabot ka na all mankind or all races of people. Karon, kahadlok kay ang Dios bantay ang iyang sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao.
Unsa di ay katungdanan sa tao ang pagbantay sa sugo sa Dios. Sa inyong tanaw si Mr. Suico tao o dili? Sa inyong tanaw ako tao dili? Ang gisulti sa Biblia kahadluki ang Dios pagbantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok na katungdanan sa tao. Ang Biblia nagtudlo o nagpamatud nga kitang tao ang atong katungdanan ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Pero ang gitudlo ni Mr. Suico dili na motuman sa kasuguan sa Dios. Na nahibaw naman mo, nahibaw naman mo kung unsa ka sagrado ang mga pamatuod sa Biblia. Busa ako nagtuo nga ang niya sa Biblia mao'y inyong sundon o dili si Mr. Suico. Tandaan nato kana nga ang pagpasipala sa pulong sa Dios dautan baya. Usa kana kapag pasipala ang gihimo ni Mr. Suico nga moingon siya nga wa tay labot sa pagtuman sa kasuguan nga naman mismo ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo nga tumanon ang mga sugo nga nasulat diha sa napulo ka sugo. Unya siya nagtudlo di na tumanon timan nga si Ginoong Hesus nagsulti siya baya samtang magalungtad pa ang langit o yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Ipatuman Dios Ginoo sa iya dili na. But totally ang Biblia naghatag og konklusyon niadtong taong di na mutuman sa kasuguan. Sumala sa Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Ang gipamatuod sa Biblia, ang taong wala magbantay sa sugo, bakakon o walay kamaturan. Kinsa ron ang nagtudlo nga di mutuman sa kasuguan? Si Mr. Suico. Ang dili ko nung magbantay sa kasuguan, bakakon o walay kamaturan, gipamatud-an sa balaang kasulatan, ning lutaw nga si Mr. Suico, bakakon o walay kamaturan, kay di na siya magbantay sa kasuguan. Mao nga nag-ingon si Kristo sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Busa Mr. Suico magbantay gikan karon ang mga tao nimo basig masalaag nga mosunod sama nimo nga dili motuman sa kasuguan sa Dios. Tungod niya na mga kaigsunan kog mga kagalaan, usa ka dakong oportunidad nga kitang tanan nakasaksi o nga hibalo na unsa di ay ang pagtulunan o baruganan niining pundo ka nga kuno Church of Christ. Sa Cebuano pa, Iglesia ni Cristo. Church of Christ. Mao ni iyang relihiyong ipasakupan. O unya, si Kristo nagtudlo nga tumanon ang kasuguan. Si Kristo nagtuman sa kasuguan. Pero ang iyang pundok na Church of Christ, wa magtuman sa kasuguan. O nga tungod niya na ang mga kaigsunan kong mga kagalaan, pamalandungan ninyo pag-ayo, huna-hunaan pag-ayo, nga kining dibatiha, na tao kini, nahitabo kini, sa iyang pagpanginahanglan, sa iyang gusto, kagustuhan niya nga magdebate. Isulti ko sa inyo, tanang pagyama-yama, pagyaga-yaga, panamastama sa tao nga iyang gisugo, na dawat namo ni Brother Libby. Pero salamat nga wa namo na sa iya, mabati ang pagyama-yama, apan hinumdume mga kaigsunan, kining dibatiha, gipanamko niya. Pero unsaon taman, nga dili man ginya kaya, nga iyang kapamatud-an sa Biblia, ang iyang tima, nga may pirma ramagin siya, nga iyang pamatud-an sumalas mabasa sa Biblia. Karon, kay wa man ginya ni mabasa sa Biblia, unsaon taman ni karon? Di, buuli ta, nga walay pagutot, mahalag lagyo, ay alam-alam mapod-og ka na ng pugso na to siya di niya kaya nga ipamato ng tima sumala sa mabasa sa Biblia. O niya karon tanawa god kaganina aminado ba siya nasayop siya unya kay aminado mo siya nasayop siya
Di lang kuno siya mudawat nga pildi na kay taas pa ang tayo. Di lang siya mudawat nga pildi na. Pildi na ka. Pero di lang mudawat na naman taas pa ang tayo. Ika-focus nining tayo mudawat na meron siya nga pildi na. Ha? Basta ma-focus na ang tayo. Karon, niya pa kining iyahang gihimang bersikulo Romanos 1 ngadtos 4 o unya Hebreano 1 ngadtos 10 unya wa na nato masubaybay tanan sanon ang Korinto 3:4 ang sunod-sunod nga bersikulo wa na nako masundi pa pero tayo na. Yung Lord kayo masay-say ang ako kontra. No? Ako na lang inindot kay di maganindot. Nag-discord siya sa Ecclesiastes 12 o 13-14. Ay 14, 13. Katungdanan sa tao, mao ang pagbantay sa sugo, pag-adlok sa Dios o pagbantay sa sugo. Kay dadon sa Dios ang tanang buhat ngadto sa bukong. Ang pangutana ko, kang kinsang sugo nga dadon sa paghukom, kang Moises o kang Kristo. Kanang 14 wa ko na gamita. Ang gigamit nako Ecclesiastes 12:13. Kini mao kini katapos sa tanamutang ang tanan na dungog na kahadlok ka ang Dios pagbantay ing masugo kay kini mao ang tibok katungdanan sa tao. Nagpasabot lang nga kitang tao do na tay katungdanan ang pagbantay sa sugo sa Dios. Pag tao man pud ka, tao ko ato na katungdanan nga atong bantayan. Ang pangutana ko, Ang tubag ko, ang unsang kasuguana, ang angay mong bantayan, ang kang Kristo o kang Moises. ang Ang kasuguan, kasuguan sa unod o kang kasuguan sa Espiritu. ang kasuguan nga akong bantayan, kanang kasuguan nga gitudlo ni Kristo. Wa ko na magbantay ang kasuguan itudlo ni Kristo. Kanang kasuguan gitudlo ni Kristo mo na akong bantayan. Kay si Kristo nagtudlo man og kasuguan. Salamat. Nakabati mo, niangkon siya nga kang Kristo ang kasuguan. Ang kanang pagbantay sa adlaw ipapahulay kang Kristo ng kasuguan. Kanang pagbantay sa adlaw ipapahulay, ikaupat na nga sugo ni atong mga sugo nga gisgutan ni Kristo nga sundon og tumanon sa tao. Sumas babasa sa Biblia. Ang pangutana kang Kristo ba o kang kinsang kasuguan? Mao lagi kanang adlaw ipapahulay, ikaupat na nga sugo ni atong mga sugo nga gisulti ni Kristo nga tumanon sa tao. Hey, Napo kasugo ba? tulong ko. Ikatulong punkto ba? Dito man ba si Kristo? Yan ang natulong sugo. Sumala sa gibasa sa Biblia kaganina pa si Kristo mianhi dili sa pagbungkag sa kasugan o sa propeta kundi mianhi sa dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Kung sa po may pangutana? May tao ba magatuman yan na? Ang mga natulong kasugo o pagkalandaan doon na ba ikaw? Ikaw, magatuman ka, pangutana ko nimo. Doon na itaw makatuman ani basta musunod lang pero sama si mong dili di gyud katuman. Ayaw, guys, katuman ka. Ayaw. Ang sa po may pangutana? Bakit niyo nga nakatuman siya sa tanang balaon o kalandaan? Nakatuman siya. Ang imong pangutana, may tao bang makatuman sa kasuguan? So kung musunod lang ang tao, makatuman siya. Pero para sa imo nga di gyud musunod, di mo tuman, di gyud katuman. Nya, kung sa may problema nimo diha. Lima pangutana. Ay Ay, kalima kamatuhuran ba? Ha? Iya ba sa matuhuran ang mga balaod sa daan pinsan? Iya ba sa matuhuran? Natural kay ang Dios kamaturan o ang iyang kasubuan kamaturan. Natural iya ginas kamaturan. Ang bitaliwan na Moises kamatuhuran na inyong hipok. Ang napuno kasugo dili na ka Moises, iya na sa Dios. Gihatag ipapatiwatan sa Diyos ni Moises. Iya na tanan sa Diyos. Dili gihatag kang Moises ang napuno kasugo nga gisulat sa papan nga bato.
dili na kang Moises, iya na sa Dios gihatag lang ngadto kang Moises o gisulti ni Moises ngadto sa katilingban sa Israel. O kunya diha na ng panahon na ang Dios nagsulti nga ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan o sa tanang katawhan ang iyang kasuguan. Okay. Oh. May kay okay na ka? Gihatag ba sa Diyos kang Moises ang balaod o kasuguan o mga kalagdaan aron ang tao magtinaron o aron silutan o patyon? Okay. Gihatag sa Dios ang kasuguan ngadto sa tao aron tumanon. Nakapapatumanon yun ang tao. Siguro sa isot sa Biblia, tumanon ang kasuguan. Nagdahin niya patumanon. O, terus mabasa sa Biblia. Katungdanan sa tao ang pagtumas kasuguan. 5 minutos. Patumanon yung tao. Masa ba, wa pa mahurot ng imong kudi-kudi? Wapa mo? Ah, tama, sige. Pwede mo Makakabutan ba ang balaod, lumao ang kasuguan o mga kalagdaan nga bitataluan ang Moises? Moises, may tungod sa saad sa Diyos nga to kang Abraham. Kung may kondisyon, mayroong kagutan. Nausa na pangutanahan eh? May kalubutan ba ang kasuguan o mga kalagdaan nga bitataluan ni Moises? Ihatag sa Diyos ang Moises sa mga saad sa Diyos kang Abraham. Pinawis kaliwat kapinsa, gihimo niya ang saad. May May kalubutan ba? May kalabutan man na uwa sa saan dito kang Abraham. Dili na nako problema. Ang ako orang ipasabot nga kanang kasuguan na suladas na pulo kasuguan ipatuma na sa tao. May kalabutan ba sa anong sawa? Di na nako problema na. Ang pangutanan ko, may kalubutan ba? May koneksyon ba sa saad di saad sa Diyos kang Abraham? May tuhod sa kalubutan ang kasuguan ni Moises. Mao gani gitubag taga may kalabutan man o wala, wa na ko'y labot ana. Ang ako bang ipasabot nga ang mga kasuguan nga nasulat na pulo Ayaw na mo Ano sa tao? May kalabutan ba sa saad sa Diyos kang Abraham? Kaya ang Diyos nagsaad kang Abraham o kaluwasan? Ako Para ito na himpil. tubago na ko balik. May kalabutan man na uwa, wa na ko'y labot ana. Ako lang nga tumanod ka ng kasuguan nga nasulat diya sa pulo kasugo. Kamutan na. Tubag. Nahadyo ka ba nga ngayon may kalabutan? Wa yung kumahal na, pabitang dito. Nahadyo ka ba nga may kalabutan? Wala mahadlo. Ano yung mga kalutubang gusto? May kalabutan o wala. Kapila na nito baga, may kalabutan man o wala sa saan kang Abraham, wa ko'y labot Ang ana. pangutanan ko may kalabutan ba? Paminaw mo sa, may kalabutan man o wala sa saan kang Abraham, wa ko'y labot ana. Ang ako nga ipatuman ang mga kasuguan nga nasulat diha sa napulo kasugo. Lain na yung tubag. Ayos akong tubag. Ang tubag simple. May kalabutan ba ang balaod, kasuguan o kalagdaan sa Diyos ng ipitalawagan ng Moises? Pasaad sa Diyos ng Abraham kay Abraham ay amahan sa pagto. May kalabutan ba? Gitubag po na balik ko na sa nako ha. May kalabutan man na uwa sa saan dito kang Abraham, wa na ko'y labot ana. Ang ako nga ang mga kasuguan na nasulat. Paminaw sa, ang mga kasuguan na nasulat des na pulo kasugo, ipatuma na sa tao. Tubag ganina pa. Ang pangutan na simple. Ang tubag simple. May kalabutan ba? Pero imong paisakali lain-lain. May kalabutan ba uwa? O, isa lang, may kalabutan ba sa saad sa Diyos ng Abraham? Hadyo ka? May kalabutan man o wala, wa ko'y islabot ana nga saan kang Abraham. Ang Wala ako ko pangutanan, may labot ba ka? Ang ako pangutanan, may kalabutan ba? dito maglagi pika. May kalabutan man o wala, wa na ko'y labot ana. Kaya ang ako, anang mga kasuguan nga nasulat sa pulo kasuguan, ipatuma na sa tao. Hadyo. Oh. Pero, Usa na minuto. 1 minute pa lang, balik mo ha. Huwag ba mo natin mo kundi ko? Ang kasuguan ni Mrs. Ang kasuguan ni Mrs. alam sa ulo. Alam sa pagpatay. Nahadyo ka bang wangkon ngayon na nagtudlo ka sa kasuguan ng Mrs.? Ang akong gisulod,
ang kasuguan sa Dios nga mao napulo kasugo, di nang kasuguan ni Moises. Okay. Okay, kaya Kaya nga na kasi yung sima mo, ikaw sa daan, di ka pagsubog nga. Ang sima, pamatunan ko nga ang kasuguan nga gitudlo sa SDA. May tungod sa daan pagigsaad, pagkapahimong sadang sa tao. napamatunan mo na. Wala. Mapamatunan. Wag yun. Ano man, inyong itudlo, ang dili angay itudlo. Ang itudlo sa mga SDA, kanang angay itudlo. Tayo na. Hello? Tayo na. Last stand for Mr. Sueco. Hadlok nga mo. Nahadlok sa pagtubag sa pangutana kung may kalabutan masasaad sa Diyos kang Abraham ang kasuguan ni Moses. Sa Galatia 3, sa Galatia Kapitulo 3, ang Diyos, Versikulo. versikulo 8, ang kasulatan sa pagkakitang daan nga ang Diyos magpapalong sa mahingkil pinang espiritulo, miwalay ng daan sa mga balita nga ito kang Abraham, nga pinaagi kanimo mabulahan ang tanang kanasuran. O ang tanang kanasuran, apan sa wala pa, muabot ang maong pagtuo ang isa sa Diyos ang Abraham madulay usa kayang kaliwas nga maghimo siya wala na katapusan ang maong bago pag-igsa nga ipataliwadan sa atong Ginoong Kristo. Gibilanggo ang mahudiyo sa kasubuan pinugnan hangtod nga ang pagtuo ipadayan. Apan pag-abot na sa tukmang panahon nga miabot na ang pagtuo, miabot na sa versikulo kasi yan, 16, no? Karon ang masaad sinasag ang bahag, versikulo 16. Sa Galacia 3. Wala ina o sa mga kaliwatan, Galacia 3. Nga daw ingon o dagang kundili sa imong kaliwat ngayon o kusara nga mao si Kristo. Kusara nga mao si Kristo. Ang ipasapot niya, Butong Pablo, ang atong ipasapot mo gani, ang kasubuan nga kaulian niya po tapos maglabay sa usang paglatos o katuan na ito'y wala magsalipay sa pagigsaad sa Diyos nga kayunan ng daan sa Diyos aron mapapasaksad. Kaya ko ang panulundon magapos patungod sa kasubuan dili na di tungod sa saad. Apan ang Diyos mihatag nini kang Abraham tungod sa saad. So ang kasubuan nahimong magtatagad sa mga Hudyo wala labot. Isinili, naan nga pa man ang kasubuan, kini sa kulihay, bidugang gumikan sa mga kalapasan. So ang kasubuan, alang sa mga malampaso. Hangtod mabot ang kaliwat kang kinsa gihimo ang saad o kini pasinugdaan sa mga lulunsa pinagi sa usa kasi kitaliwala. Karon ang kitaliwala, dili makakiliwala sa usa ka bahin lamang para ang Diyos usara. Ang kasubuan, so wala pang mabot ang pagtuo magisaad, pinagad kang Kristo, ang mga Hudyo bilanggo ilaw sa kasubuan, pinugnan hangtod ng pagtuo Israel. Gusto ang kasubuan, nahimong ilang magtatagad sa pag-aga kang Kristo, ano sila sa kabataon, pinasikat sa pagtuo. Apan karon nga ang pagtuo, miabot na, wala na kita mailaw sa magtatagad, kanang kasubuan nga, ang isip. Kundi na natas kasubuan sa Espiritu, pinagi kang Kristo. Maunang ang kasubuan, ang nagapadayon na dadon sa Diyos sa anos paghukom, Ecclesiastes 12, versikulo 13 to 12. Maunang ang kasubuan nga kinahanglan imong tumanon o batayan ang kasubuan sa Espiritu nga mao sa Kristo. Wala isulat diya sa papan nga bato, imong sa napulong subo, kundi sa mga papan nga kasing-kasing sa tao. O sa mga hula-hula. Okay? Si Apostol Pablo, ngayon sa mga taga-Galacia. Taga-Galacia, 5. Ang tao na ng Kristo, patong binuhat, no? Sa 2 Corinthians 5:17. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things become new.
bagong binuhat, no? Bagong tao, Kristohanon. Then, sa Galatia Chapter 5, alang sa kagawasan kita ay gawas ni Kristo. Busa kinahanglan managparoon ka mong maligon o kayo na ka mong pagpasamang pag-usap sa yugos sa pagkaulipon. Ang kasubuan lagi hatag sa mga isde, yugos sa pagkaulipon. Lisod ng dadon. Kusintiyan ka pa sa mga taon ka. Baboy nga yun sa pagluto, ihigog ka dirintas, nahimog kang satan. Kapawag kang istang way himbis, nahimog kang satan. Kaya ang gahong sa sala, mawag paglapas sa subo. At sabihin nga nagkakalusa man makasala ang tao na wala may laon sa subuan. Abliha, imbubliha sa Roma City. Ini ang isampol na Pastor Pablo sa panagtiayon. Wala ka kamong magbalong, maison, kaya ang bisnasultihan sa karoon, makamala ang ibalong unsay na subuan. Kadali lang, Roma City. Roma City uno. Hamton sa ate. Kaya sa muna. Ibalong unsay na subuan, ang subuan, makabuon sa tao sa panahon lamang na buhay pakinisiya. Tungod na ini, ang babae ninyo, kusakop sa kasubuan, at sa iyong bana, samtang magapapiling buhay ang bana. Apan, kung mamatay ang iyong bana, siya higawas na gikan sa kasubuan na tungod sa bana. Tumala na ini siya pag-aisipon, mga napaw ko, pagkituyo siya laing lalaki. Samtang buhay pa ang iyong bana. Apan kung namatay ang iyong bana, higawas na siya sa kaong kasubuan. O kung mamana siya laing, dili na mananapaw. Sa 4, pangtod sa putso. Sa ingon ni Ana, mga igsoon, kamo nangamatay ng ato sa kasubuan, pinami sa lawas ni Kristo. Ang Kristohano nangamatay nasa kasubuan. Pinami sa lawas ni Kristo, aron maiya ka mo sa lain, maiya sa laban, hawlikas mga patay. Aron nagpamuha kita sa Diyos. Kasi diha, ang mga lawas mo kita, ang atong matal-ano mga pangibog, magipukaw sa kasubuan, na nag-ihog sa sulod ng bahid sa atong lawas. Aron nagpamuha pinialang sa kamatayon. Kasubuan alang sa kamatayon. Apan kita'y gawas na kita, karon gikan sa kasubuan. Mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon na nato. Aron mag-alagad kita sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu. Dili na kasubuan sa ulod nga gitugyo, no? Alas unod ang circumcision o kanang pagtuman sa mga kag-unon. Then, maila ng tala pinabis kasubuan. Sa city, hangtod sa maotro. Kung sa mga ikusunti, ang kasubuan mga sala, salayo ka na. Ngani dili ako, at dili pa ang kasubuan, dili unta ako makailang sala. Dili unta ako makailang, kung sa pangibol ko ng kasubuan, wala pa mag-ingon, dili ka magkaibol. Apan ang sala, magkita gigayon, diha sa subo, nagbuhat sa tanang pangibol, din sa sulod na ko. Kaya ang sala, mamatay ko ng ulat, kinis kasubuan. Ang sala, mamatay ko ng ulat sa kasubuan. Ang Seventh Day Adventist Church na kadayon sa pagtulo niya ng kasubuan na kasubuan alam sa unod. Dili kasubuan sa Espiritu. Ngunit hinungdan ng ipinga ko ini, maamit tulo sa Seventh Day Adventist Church. Ang para sa Israel, ditulo sa mahintil. Ang para sa unod, ditulo ni Hapon. Nga, wala'y manghimong matarong yan na. Then, ang kasubuan, mao ang gawin sa sala. Diin gani, walay subo. Usaw ng paglapas, ang paglugan sa sala, transgression o below. Paglapas sa subo. Kung dunay kasubo, magidili, sa diyan makalapas ka, muna makagahog sala. Labaw lang imong panaghanan ng may kasubuan, magipunan pa, bawal ang pag-inom, bawal ang pagtabako, o bawal ang pagpanugal. Ang Biblia, walang kasulatan, nag-warning na ayag dugangi ang akong puno. Aron dili na ko'y biduga mahampak ng yuta sa mga pasaw. No? And then, gawas pa niya na, ang Seventh Day Adventist Church wala maghatag bilay sa kapatayon sa itong Ginoong si Kristo. Sa Hebrew 26, ang Hebrew Capitol 3, versikulo 26. Bilis agad. Gikan sa 26 hangtod sa
Banjurso. Kaya kung kita padayon sa tinulong na pagpapasala, tapos na ito madawat ang kabalon sa kamaturan. Wala tayo nahibilin sa mga halal iniyaw tungkol sa sala, kundi ang upa. Malamang. Okay, Hebrew. Base, website. Basta na lang ka makinilisang pagpaabot sa kong sa kabangis sa kalayo ng mga utol sa kataway. Ang tao ng kalapa sa kasubuan ni Mrs. pagkapatyon sa walay kokoloy. Sa Palawan sa unod, patyon beso, walay kokoloy. Sa inyong panganauna, unsa ka labing pagkapapuntas kayo sa silot ng miaguman sa tao na magayasak sa anak sa Diyos o pagkawalay bilis sa dugo sa pagkiksaad na pinagi ini ginabalaan siya o magkamaskamla sa Espiritu sa grasya. Kung ibalik din ang kasubuan mo, buhiyon ang pagbalik. Buhiyon ang pagbalik ang gawin sa tara, yung isang mong tumataw. Nga nailaw mo sa grasya. Wala na pang nailaw na kasubuan na sinulat, kundi nailaw mo sa kasubuan sa Espiritu, mamaw ang guma. Atong Ginoong Kristo, Lingon, kung kamo nahigugma ka na ito, bantayin ninyo ang atong mga sugo. Okay? Ang sugo ni Ginoong Kristo, dili ang sugo ni Moises. Ang sugo sa Diyos, magpitiwala sa usa ka tao, isiplonon. Muna siya ang the law of spirit, samtang Moises. Espiritu magigas Moises, nakapatay mo siya, usa siya laya sa ito, mumumuno. Usa siya laya sa ito sa bukid, sorry. Nakapatay siya. Tuhanon. Samtang atong Ginoong Kristo, lalang sa Espiritu Santo, gikan sa langit, nagpakataw o ang balaod sa Espiritu dito hatag sa atong Ginoong Kristo. Mao na sila sa Apostol Pablo nga mga ministro sa bagong pagigsa, dili di asa sinulat ka kasubuan, kay sinulat ka kasubuan makapatay. 2 Corinthians 3:16. Okay? Then, good. Kawan mo tuloy ang dugo sa bagong pagigsa. Sa bagong pagigsa, gihimo mo ang napason ang imo problema. Ang butang nga gibungkag na si Ginoo imong tukulong pag-usap sa Galacia 2:18. Kung tukulong pag-usap ang butang nga atong gibungkag, gihimo ko ang napason ang atong problema. Kung sa ka ang gibungkag sa Dios imong tukulong pag-usap, ang gikuha sa Dios nga yugo diskultan sa niya baniha sa Abuhat 15 versikulo 10. Ang yugo diha nga gisapor mao ang kasuguan ni Moises nga kalagdaan. Gisapor sumaliod sa tinuod. Nga mao makatintal sa mao giingon nga nganong inyong tintalon ang Dios pinagis pagsagong nga na. So ang pagtintal mo sa Dios, ang pagtukod mo sa butang humalabong ka, gihimo mo manalakason ang imong kaugalingon. Wala mo tagay dili ang dugo sa bagong pagigsa, doon ay bago. Ang gibungkag, ang daan, o gipuri ang bago. Bagong pagigsa, nagtitimanan sa dugo sa atong manunubos. Huwag ka na ang kamatuoran. Si Mrs. walay kamatuoran, kasubuan gihatag. Apan, sa Juan 1:17, ang kasubuan gihatag, pinagi ka Moises. Apan, ang grasya ang kamatuoran, gihatag, pinagi ka sa Kristo. 4 minutos. Walay kamatuoran sa Mrs. Sa pag-iwan sa atong Ginoong Kristo, I am the way, the truth, and the life. Juan 14:6. Ako maong daan, ugang kamatuoran, ugang kinumuli. Walay labot sa Mrs. Nag-ingon ko na ang katubuan na nagpadayon hanggang Kristo. Kaya mo ka na pag-igsa at walay pagtapos. Kapinagi sa dugo sa atong Ginoong Kristo, gitubos kita. Gitubos ang mga Hudiyo. Watay labot mga mahindil. Gitubos ang mga Hudiyo sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Sa diyan siya nagpalansang karos niya bungkag kini. Dito giula niya ang iyang dugo. Ingon siya tapos na. Humana ang nauna o sa tukod niya ang ikaduha. Then, salamat. 3 minutos. Then, ang Ginoong Kristo karon nakagda sa tao. Sa Matthew 11, versikulo 28-29. Come to me. Kumarin ka na ako, kamong ikapuyan o binugatan kay pamahulayo ng mga. Isangon ninyo ang akong yugo o pagtuon kamurdikan ka na ako. Kaya ako maagok kung mapagsanon sa Espiritu o makataklat pahulay inyong kalan.
Si Mrs. nag-iwan ba niya na? Para mas kalag at subuang Mrs. Mingon atong Ginoo sa Mateo City, 21, hangtod sa 27. Dili ang tanan magtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa tingharian sa langit. Kung dili, ang nagbuhat sa pagbubuton sa akong amahan na nasa langit. Daghan niya kanako dito maglawa mag-ingon, Ginoo, dili ba nagahimo ako pagkusila tungkol sa mong ngalan? Nagahimo ako mga milagro tungkol sa mong ngalan? Nagahingin ako sa satanas tungkol sa mong ngalan? Papan ang Ginoo ngayon, ang buot pagkadiin ka mo, wako yun sa mga ikay na. Ano ba? Dugang siya ngayon, ang nagpatanikon ni akong puro, si Cristo. O nagatuman ini, pagsama ko siya sa sakat taon, doon ang nagtutol siyang balay sa ibabaw sa batong partilis. And then when the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the town, wala ka unsa. Kung ganito kang Moises, sigurado rin at ito kasi perno. Manaman, balaod sa ulod, makapatay, o gani. Nag-hiswat ko ngayon Duterte, kakalis ng Duterte. Ang kasubuan para sa mga tao, ilang minuto? Isang minuto. Okay, last minute. Last 1 minute. Sa 1 Timothy. Ako basahon ini. 1 Timothy. Chapter 1. Lagi. Ato sa chapter 1, verse 3 kasulod. Muna hinundan na si Timoteo, di ba oran ni Apostol Pablo? Nagbilin ni Apostol Pablo. Mato ni Apostol Pablo, tumara sa akong pag-agda kanimo na nagpadulong ako sa Macedonia. Ang dahon ko kamo, karon sa pagpabilin sa Kristo. Aron inyong maoran ang pipila ka mga tao sa pagdilik, pagpanudo o layo turuan. Ngayon sa pagtagal sa tinutubo ang mga sigulanon o sa mga bilik matapos, asuyan, sa kaagi, sa kagikan, nga ang maong nga butang nakadasi ginawan sa pagkalislalis. Samtang ang tumong sa atong pagkulaon mauman ang gugma nga nagagula ikan sa mabukli kakasing-kasing o sa maayong kasipan. At doon ay pipila ka mga tao na tungod silang paghitipas ikan ini mga butanga. Ikan ini mga butangan sa salag nganto sa way kapuslanan ang pagtabi. Muna ako igsuon way kapuslanan ang pagtabi. No? Mabuot, mahimo magtutulyo sa katubuan, bisan wala sila. Okay. Tersuiko. Okay. Bulikor na lang ka, din na lang ka mo tindog? Hindu. Salamat. Okay. Imong gisulti nga dili na mo tuman sa kasuguan kung dili gugma na lang. Diba? Aya sa tuba kay tuk-an ka ning inom ka man ay tubig. Sorry. Okay, wala. Di na katukan kay wala ka ning inom. Okay. Imong gisulti nga di na ta mo tuman sa kasuguan kung dili gugma na lang. Sa ato pa ang imo ron di na kasuguan kung dili gugma na lang. Natural, gabay pala ako dito. Okay. Gugma na lang. Wala ko ng sinulat sa bato. Mao lagi. Karon kay matud pa ni San Pablo, mao ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Kay gugma naman lang imo, gituman gyud karon sa kasuguan. Kay ang gugma katumanan mas kasuguan. Natural. Tumalagis ka. Okay, salamat. Okay, ako. No problem. Okay. Ituman na gyud ay siya sa kasuguan. So, salamat. Mr. Suiko. Unta, Okay. ang Ginoo magagiya nimo sa hustong agianan sa pagpangalagad sa Ginoo. Karon kay ningtuman ka naman sa kasuguan, katong imong gipanulti gikan sa pagsugod hangtod karon nga di na mo tuman sa kasuguan, imo na tong pakuwion kay ningtuman ka naman sa kasuguan ron. Sa ginoo ko na, ang kasuguran sa unod, di ko ang ilaw mato, kundi kasuguran sa espiritu, may akong ituman. Wa ko makupanaanan sa unod. Hindi na ang iyong gitudlo na ano sa paulay. Hindi ang gitudlo niyo mo nga. Kay si San Pablo nagsulti siya nga ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan.
o ang kasuguan nga gisulti ni San Pablo kanang mga sugo nga nasulat sa napulo ka sugo. Na kay gugma naman lang ang imo, nangutan ako, nahigugma ka na ron, natural. Naan kay ang gugma katuman sa kuwan, dituman is kasuguan, ningo magka-dituman. Nabati na sa mga tao. Karon, kay nintuman ka na mas kasuguan, ako nintuman po, wala kinahanglan na nga magdibati pa ta. Tapos na. Pareho man ta, magtudlo na nga mutumas kasuguan. Tapos na, dibati, wala. Wala may afirmatibo, negatibo na turo. Ayaw ng kasubuan nga sa unod. Wala lagi Ang dito ang kasubuan sa Espiritu. Sa Kristo, sa diin ka na tao. Wala ko mag-after sa unod sa Diyan na lang Espiritu. kita mahin. Ha? Ikaw nagtumas kasubuan, ako po nagtuman. Pareho na ta, walay afirmatibo, negatibo na tunali. Unya, tapos na ang atong debate. Wala ikaw. Oo, last time, tapos na. Last time naman mo. O niya, tapos na ato debate, kay pareho naman ta, kung tumas kasukuan. O, wala ang debate. Tuman ko. Kung ano mag-debate ko. Kasubuan ko, kasubuan sa Espiritu. Dili nang imong gitudlo nga. Malagi na Alam sa unod, nga mo'y makapatay sa tao. wala lagi na problema. Pareho na taning tumas kasukuan. Kay pareho naman taning tumas kasukuan, tapos na ang debate. Pareho naman ta, magtutumas kasukuan. Kung tuman ka sa kasubuan sa Espiritu, ayaw magtudlo ng kasubuan sa unod. Dili! Tumaga! Alam nga sa mga tao makasasala. Alam nga sa mga tao makasasala. Hinuon yung saan mga tao. Kaya nga, makikita. Ayaw ng kasubuan sa unod. Isang mga liyog sa mga tao, pwede sa kayo pagpasa niya. Kasubuan sa Espiritu, mo ipatuman. Mr. Sigro, di na lang ta magdagang. Mr. Sigro, di na lang ta magdagang istorya. Ikaw mutuman sa kasubuan, ako po mutuman. Pareho taguha, magtutuman sa kasubuan. Tapos na, ang debate. Kasubuan sa Espiritu, tapos na. Tapos na. Kasubuan sa Espiritu. Okay, tapos na ang debate. Kaya kung tumanon. Okay. Kaya yung kasubuan nga. Tapos na ang debate. May usan ng tako gastan. Pero okay na, si Mr. Suico, tapos na ang among debate. Kay pareha namin magtumas kasubuan. Atong palakpakan sa Mr. Suico! Okay, mga kaigsunan o mga kaigalaan, daghang salamat sa inyong pag-ani, sakripisyo, salapi, panahon, o uban pa, inyong pulaton, inyong isakripisyo. So, ang Diyos, magapanalangin ka natong tanan. Dugog na gyud nato ang matag ang duha ka pundo nga nagkisgo kita ang pagkisa na sa itong ginawa gikan diya sa Bible. Yeah.